Diri sa Tangub City, una ang Ginoo. Una ang Ginoo sa kanunay. Hello everyone! Maayong adlaw kanatong tanan. This is Yanong Balita sa Asenso TV. Stay tuned, yun ta kanunay, dili ta mo balhin og channel kay atong ipaabot kaninyo ang mga updates, mga good news, mga kasayuran sa nagkalain-laing programa, proyekto o serbisyo nga nagpakita o nagpabati sa tinuuray nga paghatag og bili og pagmahal sa katawan sa Tangub ug sa probinsya sa Misamis Occidental. This is Yanong Balita sa Asenso TV. Aduna kitay Lux Mundi Minute, tipik pang lawas, tipik pang kusina, tipik pang pagwapa, featured story ug mga headlines nato. Tanggubanon, Misnon, ready na, ready na? Overall champion ang St. Peter Team Orange sa LGU Family Day 2025 Employees Variety Show Competition. Para sa dugang detalye, ato kining saksihan. Malampuson gipahigayon ang LGU Family Day sa Dakbayan sa Tangub niadto Setyembre 6, 2025. Usa sa pinakagipaabot nga bahin niini mao ang Employees Variety Show. Gipakita sa matag grupo ang ilang kusog ug talento, pinaagi sa sayaw, kanta ug makalingaw nga mga presentasyon. Ang kalingawan nagpasigarbo sa abilidad ug panaghiusa sa matag grupo, diin gipakita nila nga dili lang limitado sa trabaho ang ilang kaalam, apan nanasab sila'y talento nga makahatag og inspirasyon ug kalipay sa mga tumatan-aw. Pagkahuman sa mainiton nga kompetisyon, gideklara ang St. Peter Orange Team isip kampyon. Kini gilangkuban sa CMO staff, City Tourism Office, sa HRMO KADO, Barangay JO, SHAW, CMO drivers ug CMS. Ang St. Peter Team nakadawat sa papremyong 7,000 pesos. Ang nakakuha sa ikaduhang pwesto nga nakadawat sa 6,000 nga papremyo mao ang St. Paul Grey Team. Kini gilangkuban sa opisina sa Takadaw, GSO, CSWD, City Civil Registrar, Sports Trainer ug Church JO. Samtang ang St. Mark Yellow Team nakuha ikatulong pwesto nga nakadawat og 5,000 pesos. Kini naglangkob sa City Council's Office, City Officials, City Agriculture's Office, Documentation, ICT ug mga detailed employees. Ang maong kalihukan nagpakita sa kusog, panaghiusa og talento sa mga empleyado sa LGU Tangub, diin ang kada grupo nakahatag og kalingawan ug inspirasyon alang sa tanang mitambong. Kini si Rica Mabaso sa Yanong Balita Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. Pamilya ni Ruben Penaso na himong overall champion sa Family Talent Show at tool sa LGU Family Day 2025. For more, let us watch this. Naghugyaw ang katawhan atol sa gipahigayong Family Talent Show Competition isip usa sa mga kalihukan sa LGU Family Day 2025 nga gipahigayon ni atong Setyembre 6, 2025. Gipakpakan og gidayeg ang pamilya Penaso sa St. Joseph Black Team nga nakadaog sa unang pwesto ug nakadawat og premyo nga 5,000 pesos. Ilang gipakita ang ilang abilidad pinaagi sa usa ka band presentation, di na mga anak nagpatukar sa instrumento samtang adunay nag-awit. Nakuha sa St. John Pink Team ang ikaduhang pwesto uban ilang kombinasyon sa beatbox ug sayaw nga nakapahimuot usab sa mga nananaw ug gihatagan sila og premyo nga 4,000 pesos. Samtang ang St. Stephen Brown Team nakakuha sa ikatulong pwesto pinaagi sa ilang awit nga nagpakita sa ilang panaghiusa ug talento isip pamilya. Sila nakadawat og premyo nga 3,000 pesos. Ang Family Talent Show usa ka bahin sa selebrasyon sa LGU Family Day nga nagtinguha sa pagpasiugda sa paghiusa, gugma ug kalipay sa matag pamilya sa Dakbayan sa Tangub. Kini si Panfi Blasel Alforquez sa Yanong Balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you, Panfi. Bibo, sadya ang LGU Family Day 2025. Aside sa mga pakulo, papremyo ug bongga nga mga raffle prizes, aduna usay mga parlor games. For more, let's watch this.
Bibuog sadya ang LGU Family Day 2025 dihang gipahigayon ang lain-laing parlor games ug paraffles nga giapilan sa mga empleyado sa lokal nga panggamhanan. Ang mga partisipante misulay sa ilang kadasig sa mga dula sama sa Mario Went to Town, Longest Line, Guess the Prize, Pop the Balloon ug daghan pang uban. Ang tanang nag-apil sa mga dula gidayeg tungod sa ilang kadasig ug sportsmanship nga naghatag og lingaw dili lang sa mga partisipante apan usab sa mga mananaw. Gawas sa mga parlor games, gipaabot usab ang paraffle nga giandam alang sa tanang empleyado. Daghang maswertehon ang nalipay sa ilang nadaog nga mga papremyo sama sa blender, gas stove, electric fan, oven, TV ug washing machine. Ang maong kalihukan, nagpakita sa tinguha sa lokal nga panggamhanan nga malig-on ang panaghiusa ug panag-uban sa mga empleyado. Ug aron matagaan sila og higayon nga malingaw uban sa ilang pamilya ug mga kauban sa trabaho. Kini si Rica Mabaso sa Yanong Balita sa Senso TV. Una ang Ginoo. Daghang salamat, Rica. Misa, pasalamat, gipahigayon atol sa pagsaulog sa birthday ni Mama Mary. For more, let's watch this. Isip kabahin sa pagsaulog sa kapistahan ni Berhing Maria, ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Tangub, pinanguluhan ni Mayor Sabiniano Ban Canama, nagpahigayon og misa ni adtong Setyembre 8, 2025 sa People's Gymnasium. Ang maong misa gipanguluhan ni Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan nga adunay mainiton nga mensahe kabahin sa pagtuo, pagpasalamat ug pagampoy lawon sa panalipod ni Berhing Maria. Ang maong misa usa ka timaan sa pagpadayon sa espiritual nga kalihukan sa syudad, ilabi na sa panahon sa kapistahan. Kitambungan kini sa tanang empleyado sa Dakbayan, uban sa mga opisyal sa lokal nga kagamhanan ug mga representante sa lain-laing departamento. Isip pagpasidungog ug pagpakita sa debosyon, ang mga empleyado nagdala og mga bulak nga gitanyag ngadto kang Berheng Maria, usa ka yano apan makahulog ang buhat sa pagampo ug paglaong alang sa iyang giya ug panabang sa matag adlaw nga buluhaton. Kini nga kalihukan nagpamatuod sa lig-on nga espiritu sa panaghiusa ug pagtuo sa mga empleyado, nga kanunay nagtan-aw kang Berheng Maria isip ilang langit nung giya, panalipod ug inahan sa tanang panahon sa kalipay ug kalisod. Kini si Panfi Blasel Alforquez sa Yanong Balita sa Senso TV. Una ang Ginoo. Thank you, Panfi. Tangub City nga gipanguluhan ni Mayor Ben Canama nagpahigayon og Peace and Order Council meeting aron mas malig-on pa gyud ang kalinaw ug seguridad sa syudad. For more, ato kining saksihan. Septembre 8, 2025, gipahigayon sa lokal nga panggamhanan sa Dakbayan sa Tangub ang Peace and Order Meeting uban sa tanang ehensya ug leader nga adunay papel sa pagpanalipod sa kalinaw ug seguridad sa lungsod. Ang panagtigom, gipahigayon sa Function Hall 1 ug gitambungan ni Mayor Ben Canama, mga opisyal sa Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA, Department of the Interior and Local Government or DILG, mga department heads, national agencies, Armed Forces of the Philippines AFP, Philippine Army, Bureau of Fire Protection BFP, mga barangay kapitan ug mga empleyado sa lokal nga panggamhanan. Sa panagtigom, gipasiugda ang importansya sa panaghiusa og kooperasyon sa lokal nga panggamhanan ug sa mga law enforcement agencies aron mapadayon ang kalinaw ug seguridad sa Tangub. Gisgutan usab ang mga isyu nga may kalabutan sa pagdikay sa krimen, pangontra sa ilegal nga droga, pag-andam batok sa sunog ug ang padayon nga tabang sa Armed Forces of the Philippines sa seguridad sa lungsod. Gipangayo usab ang suporta sa mga barangay leaders nga mao'y unang mutabang sa mga panginahanglan sa komunidad. Ang ilang partisipasyon nagpakita sa tinuod nilang papel sa pagpalambo sa kalinaw ug kahusay sa mga barangay. Ang Peace and Order Council meeting nagpakita sa tinuod nga paningkamot sa Tangub City aron mapadayon ang malinawon ug luwas nga komunidad para sa tanan. Kini si Rica Mabaso sa Yanong Balita sa Senso TV. Una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. Mayor Ben Canama uban sa mga opisyalis sa Dakbayan sa Tangub miunong sa katawhan, sa kasakit man o sa kalipay. For more, let's watch this.
Usa sa labing gihatagan og dakong bilingay inisyatibo sa LGU Tangub ubos sa pagdumala ni Mayor Sabiniano Ban Kanama mao ang Kasakit Kalipay Pag-inunungay Program or KKP. Kini nga programa dako og katabang sa mga Tanggubanon tungod sa walay puas nga suporta nga gihatag sa lokal nga pagamahanan sa matag higayon sa kasakit man o sa kalipay. Si Mayor Ben uban ang mga opisyal sa syudad mao'y nanguna sa pagduaw sa mga patay sa lanlaing barangay, pagtambong sa mga kapistahan ug sa ubang kalihukan nagpakita sa tinuod nga diwa sa pag-inunungay. Lakip sa mga serbisyo sa KKP ang paghatod sa pasyente sa tambalanan, pagresponde sa mga aksidente ug disgrasya, paghatod sa patayng lawas sa punerarya o panimalay ug uban pang tabang nga kinahanglanon sa komunidad. Ang Kasakit Kalipay ug Pag-inunungay Program usa ka timaan sa tinuod nga pag-alagad ug kasing-kasing sa lokal nga pagamhanan alang sa tanang Tanggubanon. Usa kini kabuhing panig-ingnan nga ang pag-alagad sa katawhan mahimong mas malungtaron ug mas makahuluganon kung kini gihimo uban sa gugma, pag-inunungay ug labaw sa tanan subay sa mantra sa dakbayan nga una ang Ginoo. Kini si Panfi Blasel Alforquez sa Yanong Balita sa Ascenso TV. Una ang Ginoo. Daghang salamat, Panfi. DPWH Senior Undersecretary mibisita ug nag-inspeksyon sa Panguil Bay Bridge uban ni Mayor Ben Kanama. For more, let's watch this. Personal nga may bisita o nag-inspeksyon sa Department of Public Works and Highways or DPWH Senior Undersecretary Engineer Emel Keys Sadain sa Panguil Bay Bridge aron tan-awon ang padayong pagmaintenar sa maong tulay. Kauban ni Sadain sa iyang pagbisita ang mga teknikal nga empleyado sa DPWH Central Office. Gikan sa Tangub City hangtod sa tubod, gisusi sa opisyal ang kondisyon sa carriageway ug ang pagpadayon sa asphalt overlay aron masiguro ang luwas nga pag-agi sa mga sakyanan. Kauban usab sa inspeksyon sila Tangub City Mayor Ben Kanama ug tubod Mayor Jimmy Cabahug nga nagpasiugda sa importansya sa tulay isip labing paspas nga koneksyon tali sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Matud pa ni Sadain, ang regular nga maintenance usa ka importante nga buluhaton alang sa Panguil Bay Bridge tungod kini ang nagsilbing major economic corridor sa rehiyon. Gilauman nga pinaagi sa paspas ug epesyenteng pagatiman, mapadayon kini sa pagsuporta sa kalambuan sa lakaw, turismo ug negosyo sa Northern Mindanao. Kini si Panfi Blasel Alforquez sa Yanong Balita sa Ascenso TV. Una ang Ginoo. Thank you, Panfi. Mga kapilya sa parokya ni San Miguel Arcangel sa siyudad sa Tangub, suportado ni Mayor Ben Kanama. For more, let's watch this. Gipakita ni Mayor Ben Kanama ang iyang personal nga suporta sa tanang kapilya sa tulo ka parokya sa Tangub City, pinaagi sa paghatag og pinansyal nga tabang. Sa matag barangay, andunay gihatag nga 15,000 to 25,000 alang sa mga kapilya. Kini nga tabang dili gikan sa pundo sa LGU, apan kini personal nga kwarta ni Mayor Ben Kanama nga iyang giandam aron makatabang sa mga kapilya ug sa mga komunidad nga nag-alagad niini. Matud pa ni Mayor Ben, ang pagtabang sa simbahan ug mga kapilya usa ka pamaagi aron mapaligo ng pagtuo, nag-iusa og espirituhanong kinabuhi sa mga Tanggubanon nga subay usab sa mantra nga una ang Ginoo. Kini si Rica Mabaso sa Yanong Balita sa Ascenso TV, una ang Ginoo. Daghang salamat, Rica. For our feature story this week, Konsehal Unido Tala, ang buhat maoy pasultihon, dili sulti maoy pabuhaton. For more, let's watch this. Nailhan si Leonido si Tala sa kadaghanan nga Kuya Nido, ang lider nga andam mo alagad sa kanunay. Ang iyang estilo sa pagpangulo, klaro nga nagpunting sa pagpaubos, pagserbisyo ug tinuod nga pagtagad sa mga tawo. Nagsugod ang iyang pagpanerbisyo isip community developer sa lanlaing nasod. Dito, iyang nakita ang kalisod sa mga marginalized nga komunidad, usa ka kasinatian nga nakapukaw sa iyang kasing-kasing sa padayon nga pagtabang ug pagpalambo sa katawhan. Nakahuman siya og Bachelor of Science in Agriculture ug adunay master's degree in aquaculture. Tungod sa iyang dedikasyon, siya nakapangulo ug nakatukod og mga organisasyon ug respetadong mga posisyon. Bisan pa sa maong kalampusan, mibati siya og tawag sa kasing-kasing nga mobalik sa iyang yutang na tawhan, ang dakbayan sa Tangub. Nakita niya nga daghan pa gihapong hagit ang syudad,
Busa na pukaw ang iyang tinguha nga magdala og kausaban. Niadtong 2019, misulay siya sa politika isip BC alkalde kauban ni Attorney Alima apan napakyas sa unang higayon. Apan sa 2022, mibalik siya og nakadaog isip konsehal sa Dakbayan. Didto, nagpunting siya sa mga programa alang sa urban poor, mga walayuta ug mga lumad. Gipanguluhan ni Konsehal Tala ang dakong komitiba sama sa Finance and Appropriation, City Planning, Environmental Protection ug Housing and Land Utilization. Sa iyang pagka-leader, iyang gipakita ang tinuod nga serbisyo ug paningkamot nga madala ang patas nga kalambuan sa tanan. Karon sa iyang ikaduhang termino isip konsehal, siya mao ang nagdumala sa mga komitiba sa Finance and Appropriation, Market and Taxation, Ways and Means, and Trade, Commerce and Industry. Usa sa iyang dakong tumong mao ang pagtukod og economic zone sa Tangub, alang kaniya, kini mao yawi aron mapaligon ang lokal nga ekonomiya, makahatag og daghang trabaho ug makadani og mga mamuhunan gikan sa lokal ug international nga sektor. Nagtuo siya nga pinaagi sa maayong pagplano, suporta sa negosyo ug lig-on nga kolaborasyon sa gobyerno, mahimong sentro sa kalambuan ang Tangub. Ang iyang pananaw dili lang alang sa karon, apan alang usab sa umaabot nga henerasyon sa mga Tanggubanon nga naglaom sa patas, progresibo ug malungtaron nga kaugmaon. Kini si Rica Mabaso sa yanong balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. Lux Mundi Minute na pud kita karon. Congratulations, Joanne Salutilio Luwao, staff sa Learning Resource Center sa TCGC, registered librarian na. Ato kining saksihan. Ang Tangub City Global College nag-congratulate kang Mrs. Joanne Salutilio Luwao sa iyang malampusong pagpasar sa Librarians Board Examination niadtong Setyembre 4 ug 5, 2025. Isip usa sa masaligan og dedikadong staff sa LRC, gipakita ni Mrs. Luwao ang iyang pagpaningkamot, kalig-on og determinasyon sa pagbalansi sa iyang responsibilidad isip staff samtang nagtinguha nga mahimong registered og licensed librarian. Ang iyang kalampusan timaan sa iyang pagkugi og tinguha nga mulambo dili lang alang sa iyang kaugalingon, apan usab para sa institusyon og sa mga estudyante nga iyang gialagaran. Kini nga kalampusan dili lang personal nga milestone para kang Mrs. Luwao, apan dakong garbo usab sa tibuok komunidad sa TCGC. Para sa Lux Mundi Minutes sa yanong balita sa Asenso TV, Mark Waskin, una ang Ginoo. TCGC faculty and staff full force sa pagtambong sa LGU Family Day 2025. For more, let us watch this. Full force ang Tangub City Global College nga mitambong sa LGU Family Day niadtong Setyembre 6, 2025 nga gipahigayon sa People's Gymnasium. Ang kalihukan gipasiugdahan sa lokal nga panggamhanan sa Tangub aron palig-unon ang panaghiusa, gugma ug suporta sa matag pamilya ug empleyado. Gibahin ang TCGC sa duha ka grupo mao ang Team Pink St. John ug Team Maroon St. Jude. Sa nagkalain-laing pasundayag napakita sa duha ka team ang ilang talento ug kadasig, hinungdan nga nakakuha og 4th place ang Team Maroon sa Employees Variety Show, samtang 2nd place ang Team Pink sa Family Talent Competition. Gawas sa partisipasyon sa mga contest, ang TCGC usab ang nagsilbi nga working committee sa maong kalihukan. Aktibo silang nag-facilitate sa mga mitambong ug nagdumala sa makalingaw nga parlor games. Ang ilang presensya ug pagtinabangay nagpakita sa espiritu sa panaghiusa, kadasig ug suporta alang sa mga programa sa syudad sa Tangub. Para sa Lux Mundi Minutes sa yanong balita sa Asenso TV, Mark Waskin, una ang Ginoo. Thank you so much, Sir Waskin. Hello sa atong mga viewers diha, ilabi na sa atong mga mothers ug sa kanang mahilig magluto. Gusto ba ta og barato ug masustansya nga pwede pampamahaw, pangpaniudto ug pangpanihapon? Atong saksihan ang tipik pangkusina nga ihatod kanato ni Doc Dion ug ni Ma'am Flor. Let's watch this. Hi mga kakusina! Maayong adlaw kanatong tanan. Hello, Mother Florifer. Hi, anak Dion, mayong adlaw. Ani ana usab kami maghatag kaninyo og usa ka espesyal nga putahe para sa inyuhang
kalabs na pamilya usakin kayano, lamian, barato ug labaw sa tanan, masustansya nga putahe. Kini ang yanong balita. Tipik pang Kusina! Nak, unsay atong putahe gani karon? So ang ato ang putay karon mao ang lauoy kon mais. So unsa may mga sagol ani nak? So naatay tanglad, bumbay, kamatis, luya at sal. Naputay mga hiniwa nga kalabasa, okra, batong, mais, dabong, daasad tay, kalamunggay, natay alugbati, and of course, ang atong subak mao ang pinirito nga tilapia, aduna puti pangtimpla nga patis, og natay tubig. Okay. So, unsa yung mga pamaagi sa pagluto ani mother? So simple ra jud kaayo ang pagluto og lauoy. Ato lang pabukalon ang tubig. So magbubo sa tag tubig sa tuang kalderen, dahil atong isunod ug lunod ang mga lamas, isagol na siya tanan. Dayon ato lang na siyang pabukalon Okay, for stop 2 sa- minutes. Ato isunod ug lunod ang kalabasa. So atong paabuton nga mukuan siya mo bukal igo nga maluto-luto gamay ang ato ang kalabasa, usa na to ilunod ang uban nga ingredients. Sunod ang atong anisa batong. Wow! Munta siya ako, mother. And then ang okra. Yes. Paabuton sa nato siya nga maluto-luto siya gamay. Takluban na tong bali. Dahil lagi yung pangamot ng mother, no? Okay. Mga gamot. So, kana siya. Paabuton na to kadiyot lang. Oh, now atong isunod og lunod Wow, libo ang pala siya, mother. mais. Oh my God. Mais. No? Medyo basta-basta masasili HM pa, no? So, mais si mao ni nagdalag kuan lami sa to ang lauoy. Wow. Siya gitaw og lauoy kon mais. Oh my goodness. Atong isunod ato ang tilapia. Favorite Wow! tilapia. Actually, mother, paborito yun ako ng tilapia. Okay. So, kana siya. And of And course, then, the bong. bong. Go, go, Wow, go. so Sa kalami ay wala pa kay matilawan. So atong butangan gamay sa tuang pampanimpla. Wow! Patis. Perfect! Dili basta-basta, mother. Patis lang. Pwede po dug asin kung wala mo'y patis or any panimpla nga inyong gustong itimpla sa inyong hang lauoy. Pero ang nakapa-special ani niya mga kakusina is ang mais. Wow! Mo sige tawag siya og Lauoy con mais. Okay, so atong isunod og lunod anak ang mga dahon-dahon. So, atong alugbati. So, very siya, nutritious. Nutritious. So, nutritious, very healthy, no, nga putahe. So, isunod na to ang kamunggay. So, mao nga gibutangan ako ni siya karog mais ang lauoy tungod kay murag season, no, na ay mais nga available sa merkado at the same time na apoy dabong. So, look at this. Kating lami. Wow, okay, ano, mother. Lami kini siya. So now, mag-plating na ta. Okay, it's done. Luto na to ang lauoy con mais. So, diara. Anang ato ang So, atong tilawan, mother. okay, tilawi Sir Dion. Dayon. Lami kayo? Ay, mother. Heaven? Okay, wow. Gabi. Hantod sa sunod nga higayon. Kini ang yanong balita. Tipik Pangkusina, pangkusina. Bye-bye! Mwah! Nakasinati na ba tao atong mga kapamilya o medyo taas na ang blood pressure? Atong saksihan ang tipik panglawas nga ihatod kanato ni Ma'am Fam para atong mahibaw-an ang mga hinungdan o mga angay tamdan aron kini malikayan. Let's watch this. Hello mga kalabs! Welcome to Yanong Balita, Tipik Panglawas Edition. Mga kalabs, high blood ba ka? So dili mabala ka kay si Ma'am Fam muhatag tips sa utambag para ana. So unsa man ang high blood pressure or hypertension? Kini siya usa ka kondisyon nga kusog ang pressure sa atong dugo nga modaloy sa atong ugat sa dugo nga gitawag natong arteries.
So kuni siya ug dili makontrol ang ato ang pressure sa atong dugo, ang resulta ani isang ma-damage ang atong heart, atong kidneys ug ubang pang vital parts sa ato ang organs sa ato ang lawas. So mga kalabs, unsa man day hinungdan nganong ma-high blood ta or taas ato ang blood pressure? Una, kanang sige tagmukaon og mga pagkaon nga mga parat, mga mantikaon o mga instant ka food. Ikaduha, kanang pagka-overweight. Ikatulo, kulang kita og ehersisyo, naatay mga bisyo sama sa sigig panigarilyo, inom og alcohol, then kanang stress usa na sa hinungdan ug kanang namana nato or ginatawag nato hereditary nga sakit. Mga kalabs, unsa may buhaton nato kung kita taas og blood pressure? Una, magpa-check up per me. Moinom kita sa tambal sa saktong oras nga giresita gyud sa doktor. Likayi ang pagka-overweight, mag-exercise kita, likayi ang stress, mag-monitor kita per sa ato ang blood pressure, likayi ang bisyo, mga kalabs. Magsakit gali ang imuhang ulo, imong tangkugo, maghuot imong dughan, maglisod ka ginhawa, adto dayon sa pinakaduol nga hospital sa inyohang lugar. So unsa may tabo sa tawo nga dili makontrol ang blood pressure? Una, ma-stroke, mag-heart failure, heart attack, kidney damage, naapay mabuta or madaot ang iyang mata ug dali ra siya kapuyon. Kalabs, unsa may angay natong bahaton aron malikayan nato ang taas og blood pressure? Una, kaon og mga balanse nga pagkaon sama sa prutas, gulay, whole grains, protina nga dili mga tambo. Ikaduha, di kayi ang mga pagkaon nga mantikaon o daghang asin. Ikatulo, pag-exercise per me. 30 minutes bidra siya walking or jogging. Ikaupat, likay ang mga bisyo sama sa pagpanigarilyo o inom og alcohol. Ikalima, likay ang stress. Ikaunom, pagbantay sa atong timbang. Kinahanglan dili gyud ta ma-overweight. Ug ang ikapito, regular check-up sa doktor. Hinautong tama kalabs, daghang mong nakatunan sa akong mga tambag karong seminahona. Bye! Hello sa atong mga kikay diha. Gusto ba ta nga atong mga nails? Sa kamot ug sa tiil, mas stronger siya? Atong saksihan ang tipik pampagwapa nga ihatod kanato ni Ma'am Bernice. Let's watch this. Hello mga Vax, mga te, mga call. Aniya na pod kita sa atong tipik pampagwapa. So for today's tipik mga Vax, sakit ba kay imong mga cuticle kay sigig panit-panit kay dry kaayo? Or sige ba kag kabalian og kuko? My gosh, ayaw kabalaka, aduna kitay solusyon para ana. Very simple o very dali makita ng ingredients. Mugamit lamang kita og atong lana sa lubi. I'm sure daghan mo ana sa inyong mga nagkadaya iyang balay. So nganong kanima natong ingredient na gamiton mga Vax? Number 1, it's a natural moisturizer, meaning makatabang siya pampahumok sa skin around sa imong nails, which is your cuticle, para dili dry og magpanit-panit. Kay og mapanit ra ba ni sakit kaayo. At the same time, makatabang ang coconut oil pagpa-strengthen sa imong nails para dili siya dali mabali. So, unsa day steps nga atong buhaton para mabuhat nato kining atong coconut oil nail treatment. So, magkuha lang kag 3 or taman sa 4 or 5 ka kutsarita nga coconut oil. Pwede nimo siya ibutang sa sudan na nagamay and inito nato siya mga Vax. Pero ayaw lang siya pabukala, enough lang nga mo init-init ang oil. After ana, ibutang nimo siya sa imong nails ug imong ihinay-hinay og massage sa imong cuticle sa sulod sa 5 to 10 minutes. Okay? After ana, naatay option nga pwede nimo siya iputos imong kamot sa gloves in a span of 30 minutes to 1 hour or pwede pod makakita ka gloves nga made out of cotton mas maayo.
And after ana, imo na din siyang banlawan gamit ng limpyo nga tubig og hello, nice, strong og moisturized nga cuticle sa imong kamot. So, unsa pa may imong gihulatan mga bak, sulayin na kini and see you sa atong next nga tipik Pampagwapa. Bye! Hello sa ato mga subscribers sa ato ang Yanong Balita newsletter. Tan-aw ta diri no natay segment aside sa ato mga headlines, natay segment diri nga tigmo. Pwede ta mo tawag sa ato ang answer diri sa 0963-753-7836. Pwede pod ta mo PM sa Breathless Maricel or pwede pod sa Maricel Nueva or sa City Documentation Office. Ang first 5 callers maoy makadawat og cash prize. Congratulations di ay sa atong mga winners last episode. Congrats! Okay, para sa ato ang mga views and feedback this episode, gikan ni Dion Oxford Fernandez. Good job ninyong tanan og salamat sa inyong suporta sa mga nasunugan sa Barangay Mantik. Gikan usab ni Luzminda si Bandal Cubero, salamat kaayo Mayor Ben Canama sa programa ug sa tanang city official sa Tangub uban sa atong city administrator Ma'am Ruby E. Bakaling. God bless. Gikan usab ni Ritoche Bardinas, ikaw na jud ang gipadala sa Ginoo Mayor Ben, matinabangon sa mga katawhan ug wala minimo gipasagdan. Akong iampo nga ikaw hatagan ni Lord og kusog og kabaskog sa imong panglawas. To God be the glory, Mayor. God bless you. Gikan usab ni Bibiana Pundok. Daghang salamat former Vice Mayor Ma'am Wilma sa inyong pagtabang sa among mga silingan sa Barangay Mantik ug sa Red Cross team. Thank you kaayo. Amping tangtanan, God bless. Gikan ni Charlie Malungay, God bless Mayor. Why sama imong kabuutan sa pagtabang sa mga kabus ug sa mga masakiton. O gikan ni Elisa Duroy Bernal, salamat Mayor Ben Canama sa pagpakabana sa mga nasunugan. Ginuoray magbalo sa imong kamanggihunahon-naon uban ni Vice Mayor Tito Desina. O gikan usab ni Ababo Adjilap Ordelnam, we salute our City Mayor Ben Canama sa imong pagka-aksyon agad sa panghitabo sa Barangay Mantik, Tangub City. May the Almighty God bless you and your team po. Okay, sa mga gusto mo paabot sa inyong mga views and feedbacks, pwede dili lang kang Mayor Ben, no? Pwede sa atong mga city officials, department heads, o sa nagkalaing-laing opisina sa ato ang LGU Tangub. Pwede kaayo, you are very much welcome para atong mabasa sa sunod nga episode. Congratulations sa atong mga winners last episode. And for this week's papremyo o pakulo nato, unsa man nga team ang gideklara nga overall champion sa Employees Variety Show. Ikaduha, unsa ang tipik panglawas nga gi-share ni Ma'am Fam. Ikatulo, kinsa ang atong featured city official for this episode. Para sa inyong mga answers, please call or text this number 0963-753-7836. Again, call this number 0963-753-7836. Pwede pod mo mo PM sa Breathless Maricel or pwede pod sa Documentation Office nga page or pwede pod sa Maricel Nueva. Mao kadto ang atong mga balita, mga updates, mga kasayuran nga angay natong masayran. Kay kini adunay kalabutan sa atong pagkamisamisnon, magpuyong, malinawon, malambon ug malipayon. Daghang salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw ug pagtan-aw. This is Yanong Balita sa Asenso TV. Diri sa Tangub, una ang Ginoo. Una ang Ginoo sa
sa kanunay. Ako po si Maricel Mercader Nueva saying amping kanunay and be happy. Nakasinati bata o atong mga kapamilya o medyo taas na. You, mga kalabs. Dayan, Nakasinati na bata o mismo ang portrait. Ini ni tubig. Kaya, Parang yun. ba, jud kay Imagine, tipid pang kusina, baboy.